Maayong gabi ninyong tanan, mga kabisdak. So, Ginoo ko na bungkag akong buhok. Hangin manggod, ipating tugnawa. Anyway, welcome sa ako ang first day or akong first video sa ako ang page kay Kuan. Actually, dugay-dugay na to siya na ako nasugdan pero adyo ko ka-post kay, sometimes na kaya being OFW, nagitay mga pinagdaanan ba nga di na to masabtan o sa kinahanglan ra ka mo disappear for a moment. Karon marag naka-decide ko nga it's about time na ipadayon ako sa bata. Oo ana yan na ako karon sa Alriga ng jacket kay maurag gihapon pating tugnawa winter pa man karon din so basically kung na mga tao nga gaplano mga nigdubay karon bugnaw pa ni siya all throughout until February. So, mura na siya. Ako na lang ni siyang irregular ako ang pag-post maski unsa na gud atong pwede mahisgutan diri mga advices nga an OFW said sa akong point of view sa akong mga experiences at least makuhaan sa ninyo kanang kuan ba idea kung unsa ang life being an OFW unsa ang papangitag trabaho unsa na ko papangitag trabaho diri tanan. If you have na mga questions ikuan lang pod feel free to ask me any questions. Mora na siya.